The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Before we start our Bible study, as it is our standard operating procedure, gikinahanglan ang atong paghingalan, pagsugid sa tanan itong mga salang nabuhat ng adlaw. Otherwise, kinimahimong babag sa atong pagamuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 nagkanayon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa, karon mag-ampo ta sa hilom, agi og pangandam sa atong kawagalingon. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo na tanan sa imong grasya nga lihok sa among kinabuhi. Imo pa kami gipabuhi ang tuni kayo na kinigot timailan nga ang imong plano sa among kinabuhi nakapadayon pa o ikaw buot nga kami makakabot sa among tumong nga mao ang pagkahamtong espirituhanon. Ubani kami karon sa among pagpadayon, nini nga mong tulumanon o Diyos, pinagi sa pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, mga silingan, atong mga igsuon diyan ni Kristo, our fellow believers, welcome everyone. Okay, niya pa kita magadupot sa atong tunanan, the hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Now, kagahapon, naghisgot kita pipila ka mga punto sa doktrina. And dini kita mo hunong may tungod sa pagkamanungdanon sa pulong sa Dios. Inay nga ato kining isalikway. Gikinahanglan ng atong matinud-anon nga pagdupot gayod sa pagkaton sa pulong sa Dios aron sa ingon niya na makatubo ang atong kalag. O gani ang pulong sa Dios mao may kanunon ingnon ta kalanon sa atong tagsa kakalag natong mga magtotoo. Matthew 4:4 o Deuteronomy 8:3 nagkanayon kinig. Man does not live by bread alone, but by every word that proceedeth from the mouth of God. O kagahapon usab ako kang gihatagan og punto bahin ining pagka negatibo na sa kadaghanan karon nga mga katawhan. Apil ng mga magtutuo. Daghana karong mga magtutuo ang nagnegatibo, nagpatuyang na lang sa ilang pagkakarnal o ganaan sila sa pagka-reversionista. So, ako kang iinan kagahapon nga there are many Christians nowadays who are spiritual bulimia. O ako kang iinan nga ang bulimia usa kini ka sakit sa usa ka tawo nga mukaon og daghang pagkaon who eats a lot of food apan iya sa ning suka. They just
threw it up, vomit later on. So, there are believers nga magatuon kunuhay sa pulong sa Dios. They study the Word of God a lot, but just don't believe. And don't use it after studying God's Word. Wala. Diyan man paggamit nila kung nila tuo eh. You see? Ang Yahweh ning tanan, mao ang imo pagtuo sa imong nakatunan. Imong nasabtan o imong gitun-an nga pulong sa Dios. So, mo ni, matawag ning maong mga magtutuong sigig tuon apan ilalangsang isuka ang maong nakatunan nila, mga bulimic ni sila. You see? They have that bulimic desire. No, not desire, disease. Ilang sakit yun. Bulimic disease. So, muna, sila, ilaraman po lang tinuyuan sa ilang buot. It's a matter of choice. Sila may nagbuot niya na. Now, timan-an na to, kadtong upat ka spiritual mechanics nga ito nang gihisgutan taon-taon. Ang nagunag yun din maong pagpuno ka na to sa Espiritu Santo, feeling of the Holy Spirit, niya ikaduha mao ang ginaling na nga pulong sa Dios, metabolized Bible doctrine. Og timan ni usab katong tulo ka spiritual skills, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, og spiritual maturity. Na gini ning metabolized Bible doctrine. Gawas pa nini ang ikatulo na spiritual mechanics mo katong napulo ka mga paagis pagsulbad og mga suliran, God's 10 problem-solving devices. Kay ang paggamit ni ini ingon nga garrison of our soul. So mo na ikatulo. Ang ikaupat, ang ato ng pagkabot sa espirituhanon nga pagkahimsog. Hindi kahimsog, hingkod, spiritual adulthood. Of course, kung mahingkod ka na imo kahimsog. So, na ang mga punto din itong ida. 4 spiritual mechanics. Filling of the Holy Spirit, metabolized Bible doctrine, God's 10 problem-solving devices, o reaching the spiritual adulthood. Now, ako kang pangutanon, pila may kanang suliran sa tao. There are 2 kinds of problem. People problem and things problem. Problema mga mga tao, o ikaduha, problema sa mga butang. Now, so, di pa lang dugay ako kang giinan nining tulo ka spiritual skills. Ayaw na ginikalimti. Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Okay? Now, mubalik raguta paghisgot gamay nining mga milagro. Okay? Talking about miracles. Ang atong Ginoo Kristo, when He performed them, He did not perform those miracles to remedy or prevent sufferings, no. But to show His credential as the Messiah. Mao to iyang pagpakita. Karong panahon na, subo palandungon, subo una-unaon, nga ang mga milagro karong panahon na are no longer legitimate. Sanglit, mangutana ko ni mo ngano, unsa may hinungdan, nga ang mga milagro karong panahon na dili na legitimate. Ngano man. Why are miracles today no longer legitimate? Tubag, tungod ka ang Biblia is now complete with both Old and New Testaments. Katong paghimo mga milagro, wa pa magud to'y Biblia. You see? Mo to pagpakita sa gahom sa Dios. You see? Nga makaya o mahimo sa Dios kadtong buhata. Wa pa may Biblia. Karon kay na kumplito naman ang Biblia sa daan o bagong pakigsaan. Humana naman. Nakumplito naman.
So na magkinahanglan og mga milagro. Kaya ang tinuod nga milagro, ang pulong sa Dios nga nahimo ng tinuod diha sa imong kalag. Kasabot ka? Okay, meanwhile, ang Dios nagasangkap sa matag magtotoo niining musunod. Okay? So ang akong isigutan din ang 7 ka mga pagsangkap sa Dios alang sa mga magtotoo. 7 provisions for believers. Ang naguna yun ang Biblia. Okay? Ang Biblia. Mao kini. Ang tanang mga libro nining kalibutan na, tanang mga libro are informational. Apan kining Biblia, mao kini ang transformational. Mo transform, mo usab sa kinabuhi sa mga magtotoo nga positibo ngadto sa Biblia. So mao ni naguna nga provisions sa Dios, Bible. Ang sunod ang pagka labong makagahom sa balaang Espiritu Santo, omnipotence of God the Holy Spirit. Ikatulo, ang plano sa Dios alang sa simbahan, divine plan for the church. Kinsa man ang church, ikaw ug ako, kitang mga magtotoo. We are the church. Now, ang church dili kaning building nga imong makita, kanang balay alampuanan, dili na mo church. Mao na tigumanan sa mga church, ang pasabot church, ang mga magtotoo. Then ikaupat nga pagsangkap sa Dios, ang tukma nimo nga pastor magtutudlo. Ang Dios nagsangkap na raw kanimo. Sa kaniya tungo pang tanan, iya ka lang isangkapan. Iya ka lang gitaganan sa tukma nimo nga pastor magtutudlo. Ikalima, ang privacy of the priesthood. Ang tinagong panimuyo. Mao man ni Visayan nining privacy. Ang tinagong panimuyo sa saserdote o pari. Ikaw ra ba nga magtotoo pari ka? Mao na nga ang believer, ang musunod yan na hyphen believer hyphen priest. You see? Mao na ikalima. Ikaunom, ang logistical grace support. Kung sa man yung logistical grace support, ang tanan nga atong rangkon, trabaho, atong pamilya, atong negosyo, atong sakyanan, atong kanang balay, puloy-anan, all this, logistical grace support kini. Sa tuyo, aron nga kita makakinabuhi, makalahutay sa atong kinabuhi ning kalibutana, o ayaw ginisay pa nga kita magatubo diya sa pulong sa Dios. Segundo Pedro 3:18. Mao na tuyo ng isang kapanta sa Diyos sa logistical grace support aron makapadayon kita sa pagtuon, pagtubo sa pulong sa Diyos. So mao na logistical grace support. Ang ikapito, ang espirituhano na nga kagawasan diha sa sulod sa operational divine dynasphere. Na espirituhanong kagawasan diha sa sulod. Okay? Kung tuwa ka sa gawas, wag ka espirituhanong kagawasan. You don't have spiritual freedom. Now, atol sa hypostatic union ni Ginoong Kristo, si Ginoong Kristo did not use or execute His divine attributes to help His human attributes. Wala. Inay, ngayang buhaton kadto, iyang gigamit ang Sophia. Sophia means wisdom sa iyang pagtuman sa plano sa iyang langit nung amahan. Nasa diha nga si Ginoong Kristo gitintal ni Satanas sa pag-usab sa kanang bato ngadto sa usakapan o tinapay, samtang si Ginoong Kristo nagapuasa siya sud sa kapatan kaadlaw.
didto sa kamingawan. He was brought or taken by God the Holy Spirit to that high mountain. So gida siya dito tungod sa unsa plano sa langit ng amahan niya for Christ. Satan tempted Christ to solve our Lord's problem of hunger. Pinagi og milagro. Ato ni padayon ugma. Dini kita mohunong sa magampot ta. Salamat o Dios dining grasya nga mong ipahimuslan. Hinaot nga kini among magamit sa mga lawad-lawang panginabuhi. Pagatubang sa bisag unsa mang matang sa panginabuhi. Salamat, grasya kining tanan og nagapasalamat kaming dako nining among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.